So guys, mangaon meron. Mangaon ta. Oh, uwan-uwan ba? Oops, focus. Uwan. It's rainy day. Rainy day. Rainy day. Bukan sa sugbanan ka. Ha? Butang sugbanan. Kawaton ka. Kawaton na ang sugbanan guys. Oh, di na pwede ibutang diha. Di kawaton. So, ngaon meron. Banimig kaon. Let's go. Sa mga ta. Mga ta. Sa gutom mo kayo. Ta. Ngaon din meron no. Miming. Sabak kaya guys, wagan kayo ng animal. Yan. Sabak kaming. Laging, sabak ko laging. Ha? Wagan mong gudurot. Wala. Sige mo siya panguwag. Digid ko kalaga ni guys kay uwan. Dahil ng panahon. Pero ako mother eh. Nalaba naman to. Pati kay gnaong. Uwan guys. Yeah, maligo ang pod ko guys. Hindi man na siya waterproof. Maligo lang ta. Uwan man na siya. Uwan nga mag-vlog. Yeah. Ngaon ta guys. Gutom naman kayo guys. Gutom naman mga duko. Kaon ta. Iba ni kaon no sa kupapa. Iba ninyo kaon guys. Ngaon ni kupapa ay lagot. Naglagot sa nagtakos. Okay, di ko na maong pagtakos. Magwilingaw, mag-vlog pero sa balay namon tindahan ray. Tindahan na mo guys. Tinaw guys siya. Yeah. No? Kung gusto mo MP dire baka naman MP. MP baka naman. Kung gusto mo MP hindi mo palit noon sa tay lingaw dire uwan-uwan man. Uwan-uwan man sad guys. Ya, na kung mangita mo guan, mangita mo tubig, dili tubig daggan kaya no. Location na mo is Purok 5, Aurelia Village. Na, gusto kag Sting, baka naman Sting. Di na sponsor. Pepsi na product. Di na siya yung sponsor guys. So, amo ra nagi paan para ay baligya, di ba? Order kami. Shoutout ay ko ni Vina Faith Vlog. Vina Faith Vlog. Nilot kito siya mag-vlog ng bata. Nice kito siya. Ano mo sa vlog ni Vina Faith Vlog no? Vina Faith Vlog ba to? Basta. Ako nang tayo screenshot niya. Ikuan dali. Mga na siya. Vina Faith Vlog no? Hindi kito nga bata. Baguhan pa to siya. Support mo na siya nga channel. Subscribe po. Mga awan namin guys. Gutom na. Ngayon ta guys. Yan na ang vlog no. Yan ako papa guys eh. Kaon. Ito. Mayod to kay odto man karon. Kaya naman yung kuhan, may gusto masapi. Munggos ra mong gikaon guys try. Among sudan. Dami kay na siya. Nya, kuan sini pa? Pinugunan. Pinugunan. Inununan og paksiw. Mo na sila. Bihon. Napay bihon day guys. Oh.
Lami gina mo sa ano, pinubri na niya. Lami gina. Di man na may kaon guys. Ang hipos na may. Ha? Kaon na. Tiger. Tiger. Payay. Payay. Mo din yung ereng no nga bisag unsay kaunon siya. Ahos ba na o kanim buang-buang mo siya na eh. Tago tubig guys para yung itong lawas sa tubig. Lamig kayo no? Lamig kayo makaon kay ang mga sudan nga to kay puros nga minubri lang ba? Nilagay dinato ka kaso yun. Dinato eh. Dato kay kuan nang kandato kay daghan magkuan, daghan magsudaan. Kamay ra kanon kami kay daghan kanon gamay pa magsudaan. Pero okay ra. Okay ra kay lami magyapon na mukaon guys. Busog ba kay na ako? Busog kayo guys. Dami na kay kan lingkod sa ta. Lingkod sa ta kay busog kayo. Ako tami. Ako tami guys oh. Nambok ko no. Nanambok ko no. Marag na orang gihapon siguro. Nanambok ba ko or wala. Okay ba o? Nanambok ba ko? Yatay. Yan ihonong na ding uwan guys. Ngunong ng kaguwang. Ngunong na guys no. Ngunong na mga dugo. So karon maligo na ko. So tara dayo ang kuan. Paway sa ta para maligo ba. Katima nagligo na. Ito ta mag-in unsa. Ito ta mag-in. Namin ng laba guys. Ako mama man doon ng laba eh. Hindi pa tagagawas kay 1-1 pa at ligsik. Oh, maligo na ko ron no. Hindi pa man takarigo ngadto kay napamay ng laba. Napay ng laba ngadto guys. A few inches later. So what's up sa inyo mga duko? Di man ako kaligo no. Nah. Tualya na ko guys. Nah. Nimi na yung kaligo, presko na kita. So ngayon ko itong mga atang video no. So don't forget to subscribe and hit notification bell para updated podcast ko mga bagong videos no. Sa akong ipang-upload. Road to 500 subscribers na mga dako. Yes, hapit na ta mag 500 kay 455 subscribers na ta. Subscribe na mo para dagan patag video nga ato mahimo guys no. Di sa ako magpa-giveaway. Kumagoy ko anggan pag-giveaway yung tako load pero di lang sama na to pati 40 guys. Wa say load among tindahan guys mga kuan na mga Milo kamera negosyo yun na so ano nila po ito mga atong video. Peace out. So guys, pakitaon sa tamo sa ako ang mga collection no sa akong cellphone. Nara guys, collection din ako sa akong mga cellphone guys. Nara.
It was a death theme party. Oh, come on. Pinakauna You akong think you can cellphone. trick me that easily? Ano guys? How dumb do you Ang think kamera I nga look? ako gigamit Aside karon. from the fact that I am Mao na ako kamera nga gigamit karon guys. Nara, Okay, it was worth a shot. Canon. Baka naman. Really does sound like a Baka good naman. time. Napa sa taas. So, do you want the book or not? Okay, fine. I mean, it's just for the Realme party, na tulo ka so buok. lay it on me. Samsung. Oppo. Let's My get this phone. party Cherry Mobile, duha ka started. buok. Make right for the Na baka naman Canon. Right there.